Sa nahiduol na pag-abli sa school year 2021-2022, ang Sangguniang Kabataan sa Barangay Luna sa munisipalidad sa Claveria, Misamis Oriental, gipa ngandaman na po ang pagtabang sa mga college students sa ilang mga barangay. Aron maambit sa ato ang ilang mga programa o proyekto sa ilang barangay, dili lamang alang sa mga kabatanunan, lakip sa tibuok komunidad. Ato makauban karon si Sangguniang Kabataan Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental Chairman Karel Galio. Mayong hapon kanimo, Karel. Mayong hapon, sir. Karel, una sa tanan, can you tell us about aning inyong programang gahatag og tabang sa mga estudyante sa inyong barangay? Sa karon kay wala pa man ang face-to-face nga sa eskwela instead of school supplies. So kanilang sa among ipahigayon sa ila aron sa paghatag magamit nila sa ilang online class. O kinahanglan nga bisag gamay ra kini nga kantidad unta manghinaot mi nga dakong tabang sa ila sa pagpadayon sa pag-eskwela. Aktibo po ang inyong barangay sa paghimo og programa kontra sa illegal nga droga og teenage pregnancy. Unsa kadako ang tabang ani sa mga kabataan sa inyong barangay? So dako kining tabang isip usa ka iski chairman dinhi sa Barangay Luna. So pinaagi ni ana nag-invite kami og mga speaker gikan sa among PNP Claveria nga sila maghatod og mga mensahe o aron dili kini sila malambigit sa mga illegal nga imbuhaton. O gikan pod sa among RHU, local Rural Health Unit of Claveria, pinaagi sa teenage pregnancy nga ma-preserbar ang mga kabatanunan na dili malambigit sa sayo, maedukar sila o dili malambigit sa sayong pagka-mabdos o pagka-anak. Karong panahon sa pandemya, unsa-unsa na pod ang natabang sa inyong sanggunian sa mga residente sa inyong barangay? Sa karong panahon sa pandemya, among natabang sa among isip Sangguniang Kabataan is naghatag kami og 3 kilos rice assistance sa every family together with barangay council and tabang pod sa among local government unit of Claveria. Aduna pod mo'y programa na nag-instalar og suga sa inyong kalsada. Unsa pod kadako ang tabang na nahatag niini? Ang kadako sa tabang niini sa pag utang sa solar street light dinhi sa among barangay is aron makalikay kini sa mga disgrasyahanon nga lugar laban ni sa mga ngit-ngit nga mga kadalanan o sa mga residente nga magbaklay sa kagabion nga malayo sila sa mga disgrasya. Karel, unsa pa ang uban ninyong programa o proyektong nakapreparar para sa mga kabatanunan sa Barangay Luna? So sa karon intended na ang among 300 pesos load and nagpabuhat nami andam nami sa plano pud namo sa pagpabuhat sa garbage receptacle aron ma-segregate namo og maayo ang malata o dili malata nga basura o andam sad namo ipagama ang mga signages sa mga delikado nga mga lugar. Ang imong mensahe na lang, Karel, alang sa mga kabatanunan dili lang sa Barangay Luna, lakip na pod sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental. Akong mensahe sa tibuok kabatanunan dili lang diri sa Claveria kundi tibuok sa Misamis Oriental. So sa karon amping kita sa tong mga kaugalingon kanunay labi na sa pandemic nga niabot karon sa tong kalibutan nga dili kita maglakaw-lakaw bisan asa o stay at home and always wear your face mask and wash your manghugas sa kamot o dili maglakaw sa importante nga buhat gimbuhaton.
Dagang salamat sa Sangguniang Kabataan Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental Chairman Karel Galiogo. Dagang salamat to Bisaya kabay sa pag-imbitar karon kanako. Ako na, more power and God bless. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!